Mga public beach sa Rakbayan sa Lapu-Lapu ginagsa sa mga pamilya ug managhigala nga buot mag-bonding ning unang adlaw sa tuig 2024. Si Luan Mayrondina sa report. Sayo pa lang sa buntag, okupado na ang tanang mga cottage ni ining usa ka public beach sa Barangay Marigondon. Gani ang pamilyang Plicano nga taga Barangay Basak, Lapu-Lapu City, nagpunsisok lang ni ining gamayng cottage kay wala na'y bakante. Para banding sa pamilya kay karon naman ang kanang walay duty, walay eskwela, maka-banding may bisag-usa lang kaadlaw. Nya daghan sa kanang bahaw ba. Salin sa New Year. Nagpadagat usab karong adlaw ang Banayng Silawan. Gawas nga malugwayan pa ang ilang banding, therapeutic usab kini alang sa ilang mga sakop sa pamilya nga may gipamati sa lawas. Busa, kun bisan hunas pa kaganihang buntag, daghan gihapon kaayo ang nagtampisaw sa dagat. Pabor usab kaayo kini alang sa mga ginagmayng patigayon. Gani, bisan ang causeway sa Barangay Maribago, gidag sa usab sa mga liguay ug dagat. Kay wala na'y public beach sa dapit nga may mga cottage, iya-iya og diskarte ang matag pamilya aron lang makatampisaw sa dagat. Ang uban, sa kilid na lang sa causeway, may pahiluna, dala ang ilang mga baon. Subay niini, Lapu-Lapu City Police may pakatapos sabog mga personnel sa mga dapit nga sagad gidagsaan sa mga tao. Mga nagmotorsiklo nga nag-overloading, walay helmet ug na nagtsinelas, gipang sita. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.